Guys, good morning. Adak yan na sa Okindo. Ako lausa. Para kayo po ng kabataan. Bilin sa amay. Magpapaano kasi, Judith ko kasi yan na. San family planning. So, bangin magpabalhin na bagpils. Pero mapitakan isa, Lotto outlet. Kay magtatayaak. Mapenta din labaw kaya para mahampang ko kay kuan magbalinak pagpils at yan na sa Lotto outlet magtatayak. Wait lang. Kamang ko sa pagtaya. Adi nakit sa center. Tapos na ako. So, adi. Kondom. Kondom kami yan kay, nagwa na kasi kay kuan. Kasi na may naigo sa, parang may naigo sa sulod. So, sing siya, magkondom kalanay. Tas buwas. Magpa-check up magkuanak sa general, magpa-check up sa nakon matres kun nakuha na niya akong ginpost nga promero may da kasi gin kuan nga may naiigo sa sulod, so need ko buwas makadto sa general tapos diretso sa iya kay para akma kuanan tawag siton ma-check up. Need kulat ko madto sa yakat para ma-share niya kung ano talaga at kung ano ang pwede sa akon. So adilanay kami. Inilanay amon tulo ka bukos. 3 pieces. Sa usa nga cup, sa usa nga tuloy sulod. Daman. 3 pieces. 3 pieces. Panang kanto kong padis niyan na makadok ba sa general. Kaya magpakuan ako. So, general. So, masakay na kit pauli. Nag-apuraklat kasi paglakat kay pagkuan kay mapay na lakay pagulpot kito ako lausa. Nakauna ako. Kaya masagka kon asawa sa bukid. Mapanta dere umuran kaya para matuhayan akong padis para buwas may dak magastos mapanta may da sa general kay nakit adiman sakyan wait man aton sa sakyan bye bye.